Karon atong hisgutan ang Dios. Sa pagkamatuod, dili gyud nato mahibal-an ang Dios pinaagi sa atong kaugalingong kabatid ug pagpaningkamot sa paghibalo ug kinsa ug unsa siya. Makatukib ka ba sa mga utlanan sa pagkagamhanan sa Dios na ana sa Job 11:7 ngadto sa 8? Apan doon na tayo nahibawan sa Dios. Pero kining nahibawan nato sa Dios, kutob ra gyud sa iyang mga gipadayag diri nato. Ug mao ni ang iyang gipadayag nato. Magsugod ta pinaagi sa pagtubag sa pangutana, unsa man ang Dios? Unsa man ang Dios? Ang Dios usa ka kinaiya. Usa ka kinaiya nga Dios nung kinaiya. Mao man gud ni rason nganong makaingon ta nga dunay usa lamang ka Dios. Ang Dios nung kinaiya, dunay mga hiyas o mga properties sa in English pa. Pwede sa natawgon og attributes. Ug mao kanang gitawag og omniscience o nahibalo sa tanan na ana sa Salmo 139 sitting ngadto sa 8. Ang Dios usa ka omnipotence o labing gamhanan sa tanan. Salmo 147:5. Ang Dios usab omnipresence o anaa sa tanang dapit. God is everywhere. Anha na nato mabasa sa Jeremias 23:24. Ang Diyos usab omnibenevolence o hilabihan ka maayo. He is a supremely good being. Naana sa Salmo 31:19. Ang Diyos eternal, diha ng daan, walay sinugdan, walay katapusan, wala buhata, kanunay buhi, dili mamatay, wala ibot pasabot og eternal. Naana sa 1 Juan 5:20. Lima lang ni sa hilabihan kadaghang hiyas sa Diyos nung kinaiya o divine nature. Kining usa ka divine nature, mao ni siya'y gipanag-ambitan sa tulo ka persona. O kining tulo ka persona, gitawag kini og Dios. Kay Dios man ang ilang kinaiya. Ang tulo ka Dios nung persona, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, naghupot sa bug-os nga kinaiya sa pagka-Dios. Diin kini sila nahibalo sa tanan, labing gamhanan, anaa sa tanang dapit, hilabihan ka maayo, kanunay buhi ug dili mamatay. Muna nga, ang three divine persons, dili na sila mamatay. Way kamatayon, kanunay buhi. Atong ikumpara sa tao, unsa man ang tao? Ang tao usapud ka kinaiya. O kay tao man siya, gitawag kinig tawhanong kinaiya. Ganina, Diyos nung kinaiya, karon tawhanong kinaiya. O ang hiya sa tawhanong kinaiya, mao nga, doon na kinisinugdanan, Lucas 2:7. Kinaiya sa tao nga uhawon, Juan 19:28. Kinaiya sa tao nga gotmon, Lucas 4:1-12. O kinaiya usab sa tao nga magantos, 1 Pedro 4:1. O kinaiya sa tao nga mamatay, Marcos 15:37-39. Lima lang ni sa hilabihan kadaghang hiyas sa tawhanong kinaiya o human nature. Kining tawhanong kinaiya, may atong gisaw-an o nakaparihan natong tanang mga tawhanong persona. Walay labaw, walay ubos. Parihara tanan sa mga mata sa Dios. Kitang tanan, parihara sa mga mata sa Dios. Mahimong naay mo labaw nato o ubos pa nato kung maghisgot ta sa persona. Apan kung sumadahon, parihara gyud ta tanan og kinaiya o nature. Bisan pag dato o pobre, parihara tang kinaiya, ang tawhanong kinaiya. Ug ang tawhanong kinaiya, gihimugso, gotmon, o mamatay. Pinaagi diha sa tawhanon nga persona. Bisan pagtiguang o bag-ong gipanganak, parihara nga naghupot og tawhanong kinaiya. Gihimugso, gotmon, o mamatay. Mao nay rason nganong ang gagmayng bata kinahanglang bunyagan. Kaya ang bata, naghupot man sad sa human nature o tao. Bakakon ang muingon nga ang bata dili tao. Ang uban, dili mo consider sa usa ka bata nga tao. Mao na nga kay di man na tao, okay ra nilang ipalaglag, okay ra nilang patyon, okay ra nilang ipa-abortion ba?
Kay wa mo na nila i-consider nga tao. Ang bag-ong inanak, dili nila pabunyagan kay wala pod i-consider nga tao. Natubag na nato kung unsa ang Dios. Ug ato gani kining gikumpara sa tao, ug atong nakita ang kalahian sa kinaiya sa Dios ug sa kinaiya sa tao. Karon ang pangutana, kinsa man ang Dios? Ang Dios tulo ka persona ug mao kana ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Sa ato pa diay, dunay usa ka Dios nung kinaiya sa tulo ka Dios nung persona. Kining tulo ka persona naghupot sa usa ka kinaiya sa pagka-Dios. Ug busa makaingon kita, usa ka Dios sa tulo ka persona. Ug sanlit kining tulo ka persona balaan man hinungdan mihingalan kita diha sa atong katolikong pagtuo og Santissima Trinidad, Holy Trinity. Ang Santissima Trinidad, Dios nga eternal. Buot pasabot, walay katapusan, kanunay buhi, dili mamatay. Dili mamatay kay espirituhanon ang tulo ka persona. Walay lawas. Mao na nga ang kamatayon balido lamang sa espiritu o kalanga dunay lawas. Atong tan-awon kining diagram. Sa to nga mao ang God. Ang God diha mao ang kinaiya. Sa isig kakilid mao ang matag persona. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo nga mga Dios nga persona. Gitawag silang Dios kay Dios man ang ilang kinaiya. So usaray kinaiya nila bot pasabot usara gyud Dios nga kinaiya. Tulo ka hypostasis sa usa ka kinaiya kon nature. Tulo ka Dios nung persona sa usa ka Dios nung kinaiya. Santissima Trinidad, Holy Trinity. Karon nakahibaw na ta kung unsa ug kinsa ang giila nato nga Dios. Unsa ganito? Sa pangutana nga unsa ang Dios? Usa ka Dios nung kinaiya o divine nature. Unya, sa pangutana nga, kinsa ang Dios? Ang Dios mao ang tulo ka persona nga mao ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. O kining tulo naghupot sa bug-os nga kinaiya sa pagka-Dios. There is only one God. Sa sunod video, hisgutan nato ang death, kun kamatayon.